It's not about us. Salamat Ginoo sa imong himaya nga napadayag. Lord, sa imong presensya nga nagauban ka namo. Thank you, Lord, for the 8 years of serving you as a church. Thank you, Lord, na imo kaming giusa. Lord, walay madalag ko, walay mga away, Ginoo, kay mao kini among giandom. Lord, tabangi kami, ug giyahi kami sa dasun pa nga mga katuigan. Ginoo, nga ikaw gyapon ang ang lagaran, ikaw gyapon ang hinungdan sa tanan, ug ikaw ang ulo ug ang hari. Lord, magahari ka sa moang tagsa ka kinabuhi, sa moang tagsa-tagsa ka mga handom, sa moang tagsa-tagsa ka panimalay, sa mong mga trabaho, Lord, mga buhian. Hallelujah! Kanimo ang himaya o kadungganan. Pagpasalamat kay ikaw ang inundang sa tanan. Now to Him who is able to do exceedingly, abundantly, above all that we ask or think, according to the power that works in us, to Him be glory in the church by Christ Jesus to all generations forever and ever. Amen.